Minahal kong mga igsoon, so wala pa mosulod sa Kanaanhon nga yuta ang mga Israelinhon namuyo sa uga ug walay kapuslanan nga kamingawan, diin gamay ra ang pagkaon og tubig. Sa sukwahi ang Kanaan usa ka yuta nga adunay daghang gatas ug dugos. Ang Números kapitulo 13 versikulo 23 atong mabasa, nangabot sila sa walog sa iskol ug didto nagputo sila og usa ka pungpong sa ubas nga hilabihan kabug-at nga nagkinahanglan og duha ka tawo pagyayong niini. Nagdala usab sila og mga granada ug mga igos. Kini nagpakita sa kabungahon ug kadato sa yutang saad. Tingali ang uban kaninyo may bati nga ang inyong kinabuhi kaniadto sama sa kamingawan, puno sa paningkamot apan walay bunga, o kulang sa tinuod nga kalipay bisan og anaan na ang tanan. Apan human ninyo makaila ang Dios ug magsugod sa pag-ugmad sa kasing-kasing, misugod usab ang bunga ang kinabuhi. Ang uban na pamatuod karon nga dili na kawang ang ilang paningkamot. Nakasinati sila og panalangin sa panglawas, pamilya ug labaw pa. Ilang nakaplagan ang tinuod nga kalipay diha sa Dios. Sama sa uba sa Kanaan nga midako og misamot sa katamis, mutubo usab ang atong kinabuhi kung kita mahimong anak nga gusto sa Dios. Unsa ang unang lakang sa mabungahong kinabuhi? Ang pag-ugmad sa kasing-kasing. Moanhi lamang ang bunga kung andam ang yuta nga sa kasing-kasing. Karong adlaw mamalandong kita bahin sa batuhong yuta nga usa ka upat ka matang sa kasing-kasing. Ang batuhong yuta mas sayon ug ugmadon kaysa sa dalan nga yuta. Hinaot nga ang mensahe karon maghatag og grasya ug kusog aron maandam nato ang atong mga kasing-kasing. Nagampo ko sa ngalan sa Ginoo nga inyong tukuron ang yutang saad diha sa inyong kasing-kasing ubang munga sa 30, 60 o sa kagatos kapilo. Ang upat ka matang sa yuta nagrepresenta sa klase sa kasing-kasing sa matag usa nga namati sa pulong sa Dios. Bisan pareho ang binhi nga gitamnan, ang bunga nagagad sa kahimtang sa kasing-kasing. Niadtong miaging higayon atong gitanaw ang dalan sa kasing-kasing. Ang kasing-kasing nga gahi nga dili gustong mosabot o motoo. Aron kini mahumo kinahanglan bukon ang garbo ug tantangon ang kadautan ug magpadayon hangtod sa katapusan. Karon, magiskot kita sa batuhong yuta. Sa Mateo kapitulo 13 versikulo 5 hangtod sa 6, gisulti, ang uban nahulog sa yuta nga batuon og nanurok. Dayon kay gidyutay raman og dili lawom ang yuta niini, apan sa pagsubang na sa adlaw nalawos ang bag-ong nanurok og wala man makagamot pag-ayo. Nangalaya dayon kini. Ang batuhong yuta napasabot sa kasing-kasing nga malipay sa pagpaminaw sa pulong apan wala kalalom. Kung maabot ang pagsulay, dali ra kini mahunong. Sa Mateo kapitulo 13 versikulo 20 hangtod sa 21 nagingon, ang binhi nga nahulog sa yutang batuon sama sa mga tawo nga malipayong midawat sa mensahe sa pagdungog nila niini. Apan wala kini makagamot diha kanila busa dili sila molahutay. Sa pag-abot sa mga kalisdanan ug mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya dayon sila. Mamalandong unta kita og lawom ug paningkamuton nga tantangon ang mga bato sa atong kasing-kasing aron motubo ug mulig-on ang gamot sa pulong sa Dios. Minahal kong mga igsuon, ang tanang batuhong kasing-kasing dali maluya sa panahon sa pagsulay, kasakit o pagnumot. Dili lang kini magpasabot sa grabe nga kalisdanan apan apil usab ang mga pangitabo nga lisod buhaton ang kabubuton sa Dios. Kung ang pulong daw wala makatabang o supak sa kagalingon hunahuna, dali ra ka mapukan tungod kay wala gyud motubo og makagamot ang binhi. Nagpakita kini nga kulang pa sa tinuod ug espirituhanong pagtuo. Ang uban nakasabot sa pulong sa intelektual nga paagi apan wala gyud motuo sa tibuok kasing-kasing. Bisan pa man og makita nga lig-on ang ilang pagtuo samtang puno sa grasya, ang tinuod nga kahimtang niini makita ra sa panahon sa pagsulay. Pananglitan, ang bag-ong mga magtotoo dali ra malihok sa wali, mapanalanginan sa milagro ug moingon nga tinuod ang Dios. Apan kung moabot ang yano nga panaglali sama sa pagpili tali sa simbahan og personal nga kalihukan, musugod ang pagduha-duha og pagsupak. Bisan og naka-eksperyensya na siya sa balang espiritu, ang uban mangutana pa kung tinuod ba o temporaryo ra. Ang uban maglisod og biya sa kalibutanong kalingawan og maunlaw sa palibot ug mulikay sa simbahan og pagtuo.
Dili lang kini problema sa mga bag-o nga magtotoo bisan ang mga dugay na sa simbahan nga una aktibo kaayo. Muli kay gihapon tungod sa kasakit o kasilo. Nagpasabot kini nga ang ilang pagtuo intelektual ra, dili tinuod nga nagtugyan sa espiritu. Sama sa usa ka ginunting nga bulak, gwapa pa sa sinugdanan pero madugay malaya ra gihapon. Nganuman nga dili motorok ang pulong tungod sa mga bato sa kasing-kasing. Ang unodnong tinguha og ang mga bakak nga babag sa pagsunod sa pulong. Kini nga mga bato nagrepresentar sa gugma sa kalibutan nga nakig-away sa gugma sa Dios. Ang mga relihiyosong leader sa panahon ni Jesus adunay batuhong kasing-kasing. Sa Juan kapitulo 12 bersikulo 42 hangtod sa 43 nagsulti. Gisulti kini ni Isaias kay nakita man niya ang himaya ni Jesus og nagsulti mahitungod kaniya. Bisan pa niini daghang kadagkuan sa mga Hodeo mituo kang Jesus. Apan tungod sa mga Pariseo wala sila magpailan niini aron dili sila palagputon gikan sa sinagoga. Hangtod karon daghang mga magtotoo ang pareho mituo kang Jesus apan mapakya sa pagtuman siyang pulong tungod sa mga bato sa kasing-kasing. Kung puno ang kasing-kasing sa mga tinguha sa kalibutan, lisod ang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ang tawo nga adunay bato nga nagpasabot sa kalingawan sa kalibutan. Maglisod sa pagtuman sa adlong igpapuhulay, ang kasing-kasing nga puno sa kagahaman, maglisod sa paghatag sa ikapulo, ug miingon nga usik ra ang halad. Ang bato nga pagdumot makababag sa liso sa gugma. Sama sa nagkalinglaing batohong uma, ang uban adunay dako og lawom nga mga bato. Ang uban daghang gagmay nga mga bato, nagkalain-lain usab ang kaunodnong kinaiya sa matag kasing-kasing. Pananglitan ang uban kanhi aktibo sa pagserbisyo apan karon dili na mosimba. Musulti nga mobalik ra kung mahuman ang ilang mga kabalaka. Ang lawom nga mga bato sama sa gugma sa kwarta ug kalampusan maoy nakababag sa pagtubo sa pulong. Ang batuhong yuta dili lang pasabot sa mga tawo nga wala na mosimba. Ang uban mosimba gihapon apan wala pa matantang ang mga gagmay nga bato sa ilang kasing-kasing. Naigo sila sa grasya nakasaksi pagani og mga milagro ug mipasalig nga magkinabuhi sumala sa pulong apan sa dihang moabot ang pagsulay. Mubalik sila sa kalibutanong paagi ug magkigkompromiso sa sala. Adunay mga Kristohanong mitubo sa simbahan, kanunay nakadungog sa pulong ug nadawat ang grasya. Apan lisod gihapon nila biyaan ang kalibutan. Gusto sila nga mosunod sa Dios apan nahimulag gihapon ang ilang kasing-kasing. Tungod sa kini nga mga bato dili makagamot pag-ayo ang pulong. Adunay mga batuhong kasing-kasing nga adunay mga dapit nga moturok og mubunga og gagmay. Kini nga mga tawo motuman sa ubang bahin sa pulong apan pasagdan ang uban. Nagtuo silang maayo na sila apan wala sila mabantayi nga adunay mga bahin pa sa ilang kasing-kasing nga kinahanglan baguhon. Pananglitan, ang usa ka matinud-anong magbubuhat sa simbahan masinabtunon ug tinuoray ang pagserbisyo. Apan naglisod sa pagbiya sa kasuko, paglibak ug panagbangi. Busa gamay ra gihapon ang ilang bunga bisan og matinud-anon sila. Ang laing tawo buotan og mosabot apan kulang sa pagkamasinugtanon, permi malangay og dili kasaligan. Bisan pa og adunay bunga sama sa pagkamaayo dili sila kasaligan sa mas dakong responsibilidad. Bisan pa gusto sila panalanginan sa Dios. Kung human sa daghang katuigan nga Kristohanong kinabuhi adunay gihapon kakulangan sa bunga, nagpasabot kini nga adunay mga bato nga nabilin. Kinahanglan kini mailhan og atimanon. Sa diha nga tantangon kini andam na ang kasing-kasing sa pagdawat sa pulong ug mosulod sa lawom nga pagtubo sa espiritu. Sunod semana magkat-on kita kung giun sa pag-ugmad ang batuhong yuta. Minahal kong mga igsoon, sa panahon sa Exodo daghang mga milagro ang nakita sa mga Israelinon ug dako ang ilang kalipay. Apan sa dihang naabot ang pagsulay na wala ang ilang kalipay ug nagsugod sila pagreklamo kang Moises. Bisan og nakita nila ang gahom sa Dios, ang pagtunga sa dagat nga pula, tubig nga migawas sa bato ug mana nga gikan sa langit wala motubo ang ilang espirituhanong pagtuo. Sa dihang miabot na sila sa utlanan sa Kanaan, nagduha-duha gihapon sila ug nahadlok sa mga Kanaanhon. Bisan pa sila katawan sa Dios, kulang gihapon sila sa tinuod nga pagtuo. Sila ra Joshua ug Caleb ang mituo. Ang tanang uban nga kaliwatan nga matay sa kamingawan. Masakitan ka giyod kung makita nga nagtudlo ka og liso, apan sila moturok ra og unya mamatay.
Apan ang atong amahan nga Dios dili gyud mohunong bisan sa batuhon ug walay bunga nga kasing-kasing. Nagpadayon siya sa pagbuga sa pulong ug nagpadala sa iyang grasya ingon nga ulan. Kung kita maghimo og bag-ong paningkamot ug magugman sa atong kasing-kasing, mutubag ang Dios sa mas daghang grasya. Ang pagigugma ug pagsalig sa Dios dili lisod, kay siya man ang una nga nagpakita sa gugma ug naghatag sa tanang rason aron motuo kita niya. Minahal kong mga igsuon, hinaot nga inyong ugmadon ang inyong kasing-kasing nga mahimong maayong yuta. Ayaw tuguti nga ang walay puas nga paningkamot sa Dios alang kaninyo mahimong kawang. Nagampo ako sa ngalan sa Ginoo nga mamunga kamo og daghan, maghatag og dako nga kalipay sa Dios ug mag-andam og madagayaong Pinoy-anan sa langit. Amen.